langga. Unta mapasaylo ko nimo langga. Unta maupita langga. Tagaan ko nimo one last chance. Muli ay iyong pagbigyan, ako'y nagkamali. Muli ay iyong patawarin, ako'y nagsisisi. So, napay chance, ma'am. Ha? Napay chance. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Ay, mga hapon, ma'am. Florabel Labisto. Nasa, ma'am? Nalam may delivery, ma'am. Alam na. Ano mo ka, ma'am? Shopee delivery? Shopee delivery. Wala ko order Shopee. Kuan may nakabox mo na siya, ma'am. Wala ko order Shopee. Flora, dire mas nakakuan, ma'am. Mga pong number na ang kuan nakabutang. Ang pong gitawagan na mo. Wala ko order Shopee ah. Ay sir. Kisa na, kabalon ako. Narap ni siya kuan, ma'am. Beron nun, ma'am. Anay! Beron no. Pilay ba rin nun? Wala ko'y kwarta. 1,000. Di sa nagpadalaan na dito mga exhibit may kwarta. Wala ko kay nakabox mo na siya, ma'am. Wala ko may kabalo. YouTube ko ano. Tanahan na to, ma'am. Para makuha na to. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig, muling pagbigyan ang pusong nagmamahal, muling ibalik ang tamis. Surprise! Wala ko, di mo ko nalabisin. To show Uy, anniversary. unfolds through trouble and fears. This love feels so free. Ma'am, advance happy 3rd anniversary sa inyo, ma'am. Kalayo pa. Leave on going forward. You're right beside. Ma'am, may hapon. Magkaila-ila rin may. Ako rin si James, akong kauban si Mimi, o si Ading, o si Tunel. Kami din ang staff sa AM Ego's Flower Shop. O anaya kami karon para maghatod sa pasurpresa ni Cinder. Adunay mensahe ma'am si sir para sa imuha. Pambasahon. I miss you langga. Unta mapasaylo ko nimo langga. Unta maupita langga. Tagaan ko nimo one last chance. I-save na to atong relasyon. I love you always my langga and I miss you. Matoy ang mensahe ma'am para sa imuha. Ma'am, kung sa may masulti mo sa nagpasurpresa ni mo, ma'am. Oh, sir. Loko man ako eh. Unexpected, ganyan siya hiligin nani. Nani din pag nakasala. Pindi, ma'am. Nani di ay. Oh, kung love ni mo sa katao. Thank you, unexpected. Pero kabalo naman ka, unsay gisabutan na to. So ang sabot di na dyan pwede Depende kung serve niya. kana na sa. So, napay chance, ma'am. Ha? Napay chance. Kung deserve niya ang chance. Salamat, ma'am. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya. Kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Ego's Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila. Ang Ego's Flower Shop lang doola.